Maayong adlaw na usab mga igsoon. Lain na usab nga adlaw nga kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw diya sa libro sa unang Timoteo. O daghan na usab ang atong masayran nga mga pagtulun-an gikan sa pulong sa Dios nga atong isgutan karon niining adlaw. Sumala sa balikon, basin makahinumdum kita nga paghapit ni Pablo sa Mileto. Sa katuluniyang pagmisyon, gipaadtuan niya ang mga pangulo sa Iglesia Efeso o sa makaabot na siya didto, kauban ni Timoteo, daghan ang iyang gitudlo o gisgutan kanila. Gipabantayan sila ni Pablo kay nahibalugid siya nga sa iyang pagbiya didto sa Efeso, naagyoy mosulod kanila nga mga bangis nga mga lubo. Aron sa pagdagmal sa mga magtotoo pinaagi sa pagpatipas kanila gikan sa insaktong pagtuo o gikan sa insaktong doktrina. Ug giignan sila ni Pablo nga ang uban gani niining mga lubo mutungha gikan kanila, gikan sa ila gid mismong iglesia. Subok kayo ni nga pamalandungon. Sa ato pa, ang uban gani magagikan sa gawas sa ilang iglesia ug ang uban magagikan sa sulod. Mga igsoon, natuman kining giingon ni Pablo nga iyang gipropesiya nga adunay gyud mosulod nga mga lubo nga mutungha gikan sa Iglesia Efeso. Usa ka lig-on nga iglesia ang Efeso mga igsoon kay gamisyona gani sila og gapangabiga sa mga tawo ngadto kang Hesus. Og nadala sila niining mga lubo sa pagpatipas gikan kang Hesus. Busa sa nakagawas na si Pablo mga igsoon gikan sa bilangguan sa Roma, miadto siya sa Efeso. Kinuyugan ni Timoteo aron sa pagpabarog sa iglesia ug sa pagpabalik kanila sa insaktong pagsunod kang Ginoo. Kay kinahanglan gyud ni nga ma-repair, nga makapabarog gyud ni Timoteo ug ni Pablo ang iglesia Efeso. Nakataon na kita mahitungod sa nahitabo pag-abot nilang Pablo sa Efeso. Nga nakadisiplina sila sa duha ka mga pangulo o gitugyan kining gidisiplina ngadto kang Satanas aron makakat-on sila sa dili na pagpasipala. Og sa nakapadayon na si Pablo didto sa Macedonia, gibilin dayon niya si Timoteo sa Efeso aron maglig-on og matabangan sila ni Timoteo. Og nakatuon usab kita nga sa didto na si Pablo sa Macedonia, gawon ahonayaon gid niya pag-ayo si Timoteo ug ang trabaho sa Efeso kung unsay angay nga buhaton ni Timoteo didto. Busa gisulatan si Timoteo ni Pablo aron matambagan ug matabangan niya sa mga trabaho didto sa Efeso. Kini nga sulat mga igsoon nga usa ka bahin sa Biblia ginganlan dayon og unang Timoteo. O gasalig niini ang halos tanan mga simbahan sa kalibutan aron mahimbawan nila unsaon paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Agi review sa uban nga mga gisgutan nato sa niagi nga mga pagtuon. Diha sa unang Timoteo mga igsoon kapitulo 1, nahimbawan nato nga giignan ni Pablo si Timoteo nga pasidan-an niya ang pipila ka tawo sa dili pagpanudlo ug lain nga mga pagtulun-an. Ang mga doktrina lamang ang gihatag ni Pablo ug sa ubang mga apostoles kanila ang pwede nilang itudlo. Dili gid sila pwede nga manudlo og lain nga mga pagtulun-an nga sukuhay sa pulong sa Dios. Sa ato pa, bisan kon gidisiplina na ang duha ka buok nga mga pangulo didto sa Iglesia Efeso, aduna gihapon nagpadayon nga problema mga igsoon sa nabilin nga mga pangulo. Busa giigna ni Pablo si Timoteo nga bantayan niya sila ug badlungon kung manudlo sila og lain nga mga pagtulun-an. Kay delikado kini kung magpadayon kini nga mga pagtulun-an. Gibadlong usab ni Pablo ang pagtagad sa mga sugilanon ug sa mga asoy sa mga kagikanan kay nakadisturbo man kini sa ilang pagtuo ug nakapaluya sa ilang pagsunod kang Ginoo. Gidili usab ni Pablo ang pagpabarog sa balaod ni Moises sa iglesia ug miingon siya nga kadtong gusto untang mahimong mga magtutudlo sa balaod
wala makasabot sa mga butang nga ilang gitudlo. Mismo ang ilang kaugalingon wala nila masabot. Bisan ang ila ang gipanudlo ay tungod sa balaod. Wala nila kasabot kung unsa ang tumong sa Dios sa iyang paghatag sa balaod. Ug kun mopadayon sila sa pagpabarug sa balaod, siguro nga disiplinahon usab sila gikan sa iglesia. Gipasabot pag-usab ni Pablo sa mga magtutuo sa iglesia Efeso nga ang balaod mga igsuon alang man sa mga malinapason ug mga masupilon, alang sa mga dili Diosnon ug sa mga makasasala, alang sa mga makihilawason ug sa mga makig-unay ug isig kalalaki, mga bayot lugar ug sa uban pagyud, aron mailan nila ang ilang sala ug dayon mudangop sila ngadto sa Dios ug maluwas sila. Apan ang balaod dili alang sa mga tao nga midangop ng daan, naluwas na, midangop kang Hesus ug nakaangkon sa kaluhasan. Ug nahibalo sab kita sa unang Timoteo kapitulo 1 nga mitestigo si Pablo mahitungod sa iyang journey, sa iyang daan nga pagkatao ug sa iyang bag-o karon nga pagkatao, nga sa una sa daan niya nga pagkatao usa siya nga tigpasipala ug tigpanglutos ug mabiay-biayon sa mga magtotoo. Apan gikaluyan siya sa Ginoo ug ang grasya sa Ginoo miawas pag-ayo didto kaniya. Ug nahimo gani si Pablo nga usa ka apostol. Napuslan pag-ayo sa Dios ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita ug pagtanong sa mga iglesia. Dako kaayo ang agi ni Apostol Pablo mga igsoon. Sa una, iyang gipanudlo ang balaod apan karon igsoon, iyang gaipanudlo si Hesus ug ang bugtong kamatuoran nga ang tawo maluwas ra pinaagi sa pagtuo kan Hesus. Dayon sa unang Timoteo kapitulo 2, naimbawan nato nga gitudlo ni Pablo nga sa panimbahon kinahanglan nga magampo ang mga pangulo alang sa tanang anaa sa taas nga katungdanan, sama sa presidente ug mga opisyal diya sa gobyerno aron linaw ang atong kahimtang dinhi sa kalibutan. Importante gid kaayo kini nga buhaton sa mga pangulo, mga pastor diya sa iglesia ang pag-ampo sa mga opisyal. Kinahanglan nga ipangamuyo ang kalag sa tanang tao nga unta maluwas gayud sila. Kay mao kini ang atong misyon sa kalibutan igsuon, ang pagluwas sa mga kalag sa mga tao busa pinaagi sa atong pag-ampo mga luwas sila. Gitudlo usab nga mga lalaki ang mag-ampo sa panimbahon ug dili mga babae. Ngano? Kay diya sa pulong sa Dios ang lalaki lamang ang gitugutan nga makaampo diya sa kadaghanan. Muduyog ang mga babae sa gayampo sulod ra sa ilang kasing-kasing. Sa hilom nga bahin ang mga babae, muduyog sila, muamin sila, muuyon sila sa gayampo sa mga lalaki diya sa iglesia, diya sa panon. Dili sila pwede mag-ampo sa mga linitok ng mga pag-ampo didto sa atubangan. Basta naa sa kadaghanan igsuon, lalaki lang ang pwede nga magbuhat ni ana. Ug mingon si Pablo nga mag-ampo ang mga lalaki nga magbayaw og mga kamot nga balaan. Mayaw kaayo kini nga buhaton diya sa iglesia alang sa mga lalaki nga mag-ampo nga binayaw ang ilang mga kamot. Sa ato pa mga pangulo kini o ubang lalaki sa iglesia nga maayo ang ilang pagsunod kang Hesus. Gawi kini mga igsoon sa mga Hudiyo kung gaampo sila apan mahimo usab natong awatan. Maayo man nga gaawatan diya sa iglesia. Ug maayo kaayo ang pag-ampo nga binayaw ang mga kamot ngadto kang Ginoo. Isip nga ikaw nagpailalom sa Dios, nagsumitar, gitahod, gihimaya, gidahig ang Dios sa tibuok natong kinabuhi. Ug sa unang Timoteo kapitulo 2, nagtudlo si Pablo nga usa ra gyud ang tigpatiliwala sa Dios ug sa mga tao nga mao si Kristo Hesus.
Daan nato na himbawaan nga gidili sa Dios ang pag-ampo sa bisan unsa nga Dios o kalag. Nganuman, kay si Jesus naman ang dalan paingon sa langit ug gawas lamang sa Dios nga Amahan ug Dios nga Anak ug sa Espiritu Santo. Walay lain igsuon nga pwede ampuan. Ug ang katapusan natong nahimbawaan sa miagi natong pagtuon. Kinahanglan nga atong tuuhan ang atong mga pamunuan ug dili nato sila supakon. Igsuon, mahimaya ang Dios kung magpailalom kita sa mga gadumala sa atong nasod o sa atong mga barangay. Kinahanglan gid nato kini nga buhaton igsuon. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios nga angay natong buhaton. Bisan lisod apan kinahanglan ta mosunod. Aya ra kita makasupak mga igsoon sa atong mga pamunuan kung gadalon kita nila ngadto sa pagpakasala. Dili gid ta magpadala ni ana. Basta ingon ana na nga bahin ang pagdumala sa gobyerno. Karong adlaw mga igsoon, magtuon kita mahitungod sa pagpamisti sa mga babae panahon sa pagsimba. Maayo kaayo kini nga topic nato. Tuna nato mga igsoon kung unsa ang pwede nga sulubon sa mga babae panahon sa panimbahon. Basahon nato ang pulong sa Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 2, bersikulo 9 ngadto sa 10. Sumala sa pulong sa Dios. Ingon ni Pablo, buot usab ako nga ang mga babae magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o maggamit og mahalong mga sapot. Usa ka sugo sa Dios pinaagi kang Apostol Pablo para sa mga babae diya sa iglesia. Klaro kaayo ang pulong sa Dios. Matudlo para sa mga babae na kinahanglan magtinarong. Sumala sa bersikulo 10, hinunua, magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babae nga nagpailang nga Dios nun. Ang babae nga Dios nun, magbuhat siyag maayo nga bagay o angay kaniya. Ang gaisgutan ni ining mga bersikulo mga igsoon, nagisgot kini panahon sa pagsimba. Sa ato pa wala nagisgot diya sa gawas. Apan diya sa gawi nato panahon sa panimbahon. Ilabi na sa mga kaigsuunan nga mga babae. Panahon mga igsoon sa ting simba, gisugo sa Dios pinaagi kang Pablo nga ang mga babae kinahanglan magtinarong sa ilang pagpamisti. Ug dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o pinaagi sa mga alahas nga bulawan o mga perlas. Maayo kayo ang pulong sa Dios nga gapahinumdom mga igsoon. Kinahanglan nga magpagwapaha hinuon ang mga babae, pinaagi sa unsa, pinaagi sa pagbuhat ug maayo, ug pinaagi sa ilang pagmaligdong. Dili kini gapasabot nga ang mga babae. Dili pwede magpagwapa kung magsimba sila. Importante igsuon nga ang mga babae diya sa iglesia magpagwapa usab. Kinahanglan nga magatiman sa mga bisti, gasulubon, importante kayo kana. Kay maayo kung nindot sila og pamisti. Og mahimo silang maggamit og pagpagwapa. Igsoon timan ang gidili sa Dios mao ang pagpalabig dayan-dayan o ang paggamit og mahalong mga sinina panahon sa pagsimba. Sa ato pa ang gidili sa Dios ang pagpalabi. Sobra. Kung gusto sa mga babae sa iglesia nga magsinapid sa ilang buhok o mag-aritis og perlas, okay raman usab, walay problema ni ana mga igsoon. Basta kay dili lang sobra, dili lang gid kaayo kay patuyang. Gisgutan ining mga bersikulo ang mga bulawan ug ang mga perlas isip pananglitan raman. Apan apil usab ang bisan unsa nga klase
nga mga dayan-dayan sama sa mga mutya o mga diamond. Dili maayo kung magsimba ang mga babae nga murag mga rayna diha sa iglesia. Nga daggan silag mga dayan-dayan ug mahalon ang ilang gasulubon ug sobra kaarte ang ilang buhok. Usa kini ka bantayanan gyud alang sa mga kaigsuonan nga mga babae diha sa iglesia nga angay magmatngon gyud. Pangutana, ngano kahanggiingon sa Dios ang mga babae nga magtinarong sa ilang pagpamisti panahon sa pagsimba? Kay makaangin ang mga babae mga igsuon sa mga lalaki sa pagpakasala kung dili sila magtinarong sa ilang pagpamisti. Makahatag sila og kapandulan sa mga lalaki ug maapektahan ang atong pagsimba ug ang atong pagdaig sa Ginoo. Timan-an gid nato ni igsuon. Ang ligdong ug ang tarong nga sinuutan alang sa mga babae dili gapakita sa mga bahin sa lawas nga dili angayan ipakita. Sa ato pa, dili mubo, o butyag, o sihag, o dili usab makadani. Nakaila kita og mga tao nga nakatipas gikan sa dalan sa Dios. Pinaagi sa pagpanapaw. Apil gani ang uban nga mga pastor igsoon, bisan ako'y nailhan. Ug basin ang uban kanila, nalaang tungod sa pangdani nga pamisti sa ubang babae sa iglesia. Inubanan sa kaigat. Ang usa-usab kahinungdan igsuon kung nganong gusto sa Ginoo nga ang mga babae panahon sa pagsimba dili magpatuyang sa mahalon nga mga sinuotan o pagpagwapa kay makadaot sila sa buot sa ilang kaubang babae. Basin gani, moabot sa nauna sa uban nga naa kay tuyo sa ilang mga bana. Kung ang uban usab, basin makapabati nimo nga ubos sila, kay dili sila maka-afford sa pagpalit og mga mahalon nga mga bisti. Makaunahuna sila nga pinakaubos gid kaayo kay baratuhon ra ang ila ang bisti. Nya ang uban usab mahalon kaayo, maulaw na lang sila sa pagsulod sa simbahan. Igsuon, kinahanglan ta nga magmaalamo niini. Panahon sa pagsimba mga igsuon, kinahanglan nga magsimba kita alang sa paghimaya kang Hesus. Dili aron kitay gatan-awon sa mga tao. Kay ang atong tuyo panahon nga moadto ta sa simbahan, mao igsuon ang tumong nato nga mahimaya ang Dios, madaig ang Dios. Dili kay para ang atensyon sa tanan nga mga tao dinhi mulantaw sa atoa. Hinumduman nato kung unsa ang atong katuyuan diha sa pagsimba. Busa mga igsuon, mga pinalangga nga mga babae diha sa iglesia, malumo kini nga pulong. Nagtudlo ang Ginoo nga sa panimbahon mamisti kamo og angayan alang sa tingsimba. Ang pagsilbi, ang pagpangalagad, ang atong pagsunod kang Ginoo, pinaagi gyud sa kinasingkasing nga maayong buhat. Maayo ang atong mga buhat diya sulod sa atong kasingkasing nga mugawas sa atong mga buhat. Nagapamisti ug ligdong ug tarong. Mao ang matuod nga pagpagwapa nagapangitaon sa Dios. Kini ang bililhon usab nga atubangan sa Dios. Mahitungod sa pagpamisti sa Dios nun nga mga babae kung magisgot kita niini. Sa panahon nga dili lugar ting simba, naa sa gawas, maayo igsuon kung magsuot kamo sa bagay sa okasyon. Ug susihan ninyo ang inyong mga kasing-kasing nga wala mo ibisan gamay nga tuyo sa pagdani sa dili ninyo bana. Importante gid kayo ang pagsusi sa kasing-kasing igsuon. Ug mag-amping usab kamo nga dili mo makadaot sa buot sa kauban ninyong mga babae tungod sa inyong gasuoton. Naay mga suot nga bagay sa tingtrabaho sa uma, naay usay mga bisti nga bagay sa adlaw-adlaw nga trabaho sa panimalay, ug naa usay mga sinuotan nga bagay sa mga graduation ug sa mga kasal ug ubang pang mga okasyon.
Lahi-lahi man ang gasuoton sa kada okasyon igsuon. Basta bagay lang ana ang okasyon. Ang duha kada kong pulong mahitungod sa sinuutan, timan nato ni, mao ang bagay ug ang dili magpasulabi. Usubon ko, ang bagay ug ang dili magpasulabi. Ang bagay ana nga okasyon nga sa ato pa dili magpasulabi ug ang bagay pud ana nga okasyon. Kung magpagwapa ka ug magdayan-dayan aron sa pagtambong sa kasal, okay kaayo kay kasalman. Apan maayo kung kauban nimo ang imong bana o igsuon ug tarunga ang imong kaugalingon. Importante gyud ang pag-amping sa imong kaugalingon, sa pagdala nimo sa imong kaugalingon. Importante kay na para safety ka og safety usab ang atong mga igsuon nga mga lalaki. Ug walay bisan kinsa nga maangin sa pagpakasala. Mabasa nato kana sa footnote igsuon sa Panultihon kapitulo 31 bersikulo 22, awit sa mga awit kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11. Nagisgot din na ang mahitungod sa mga bisti ug ang mahitungod usab sa dili pagdani sa uban nga mga lalaki. Kinahanglan gyud nga mag-amping sa kaugalingon igsuon mahitungod sa sinuutan o uban pa. Ani ay sunod nga atong pagabasahon nga nindot kaayo nga bersikulo nagisulat ni Apostol Pedro igsuon. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 4. Dili ang pagpaanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti maoy makapaanyag kaninyo. Nindot kaayo nga tudlo sa pulong sa Dios kung unsa ang matuod nga makapaanindot sa mga babae. Sumala sa bersikulo 4, apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagagikan sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ang bililhon kaayo atubangan sa Dios mga igsuon mao ang pagtinguha nga magpagwapa diha sa kasing-kasing. Kung maayo kaayo mo magpagwapa sa gawas nga bahin, ang pulong sa Dios nagtudlo usab nga importante nga mahatagan usab og pagtagad ang pagpatahom, pagpagwapa sa kasing-kasing nga mao ang kalumo ug ang matamis nga kinaiya. Kiniigsuon ang pinakabililhon kaayo atubangan sa Dios. Maayo kun ang mga babae sa iglesia hapsay ug pamayhon. Importante kaayo ni igsuon hapsay ang pamayhon sa mga babae diya sa iglesia. Nindot man ni nga bahin nga mag-atiman gyud ang mga babae. Apan dili mao ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti ang tinuod nga makapaanyag kaninyo. Insakto. Tinuod gyud mga igsuon nga dili kini mo'y makapaanyag kaninyo mga babae ang mga butang nga naa diha sa lawas. Ang tinuod o matuod nga makapaanyag kaninyo mao ang katahom nga gikan sa sulod ninyo nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya. Malumo ug matamis nga kinaiya. Igsuon, kinibililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Tunon kaayo ang tubangan sa Dios. Ayaw kamo pagpandol sa inyong mga igsuong babae, pinagi sa paggamit o sinuutan o mga dayan-dayan nga makapaibog sa uban o makapalibog sa uban. O sa kini ka pagpahinumdom, mga igsuon, nga kung unsa ang angay natong pagabuhaton. Igsuon, usa man kita ka pamilya, ug kinahanglan nga maghinigugmaay kita. Kinahanglan nga magbantay ta sa atong kaugalingon nga basin dili makatabang hinuon makapalibog sa uban nga mga babae ang mahitungod sa inyong pagpamisti ug uban pa.
Mga igsoon, pulong man kini sa Ginoo. Sugo niya mahitungod sa pagpamistis sa mga babae sa iglesia o kinahanglan nga ato gayong tuuhan. Magpaubos ta sa atong kaugalingon, mutuo ta sa Dios, o magpailalom ta pinaagi sa atong pagtuo ni ini nga pulong niya nga atong makaaplikar sa atong kinabuhi. Para sa mga bana, tabangi ang inyong mga asawa igsoon, ug ang inyong mga dalaga kung aduna kamoy dalaga, kung dili bagay sa pagsimba ang ilang mga gasuoton. Importante kaayo ni mga bana nga usa-usab kamo nga magbantay, magtan-aw para sa pagtabang sa inyong asawa o sa inyong mga dalaga. Bisan gani ako makatistigos ko igsoon sa akong kaugalingon mismo nga panimalay. Panahon sa panimbahon, sa sayo sa kabuntagon, ang akong asawa, mag-andam na siya sa iyang gasulubon. O human siya makasulob sa iyang bisti, mangutana siya sa ako, kung ingon siya, okay na ba ni asawa nga akong suot? Tanaw na ako siya, nindot man. Maayo kaayo siya tanawon, guwapa, o bagay ang iyang gisuot panahon sa panimbahon. Ug nalipay akong asawa ni anak. Kay gusto na ako igsuon nga akong asawa, kinahanglan sab nga mag-atiman sa iyang kaugalingon. Bagay ang iyang sinuutan, ang iyang pagpagwapa. Importante gid kaayo na, dili ko mosugot nga pasagdan sa akong asawa ang iyang pagpagwapa. Dayon gapahinumdum ko sa iya nga musulti ko sa iya nga asawa ang atong tumong sa atong pag-adto karon sa balay alampuanan mao ang atong pagsimba, pagdaig sa Dios, paghimaya sa Dios ug dili para kay kita ang mapansin. Mapansin ang atong kaugalingon. Ug gapasalamat ang akong asawa ni ana nga pagpahinumdum. Mga igsoon, hinaut unta ang matag-usa kanato, matudluan kita sa pulong sa Dios, ug atong maaplikar ang pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Aron kita motubo ug mahibalo kita sa paggawi di sa panimalay sa Dios. Wala tay homework karon o salamat kaayo sa atong pagpaminaw. Salamat kaayo sa makanunayon nato nga paghatag og pagtagad nga gahatag gid panahon para sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Salamat mga igsoon ug maayong adlaw.